dinhi sa atong salmo, naghisgot dinhi ang tubag, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya salmo number 1 man ni siya, niingon diri, bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw. Ang tambag aning dautan dinhis kalibutan, mga igsoon, masamarize nato sa tulo o butang nato upat: pleasure, comfort, wealth, and power. Ana, pleasure, comfort, wealth, niya power. Naaga ni nimong upat, ingnon dayon kas kalibutan, pagkabulahan nimo. Nya kinsa tong kontra aning upat, aning comfort, pleasure, wealth, and power, likay. Nining istorya sa atong ebanghelyo, si Lazaro, why comfort, why pleasure, why wealth, why power. Dadon siya ngadto sa balay atong dato nga naay comfort, naay pleasure, naay wealth, naay power. Gusto lang siya nga makakaon og mumhong, pero wa siya tagais dato. Gibaliwala siya kay hasol, luod. Kinsa may nagpakabana ni Lazaro, kay daghan man kay siya nukas iyang lawas, ang mga iro sa dato muduol ngadtong Lazaro og mo share sa iyang nuka. Lingi ay mong tupad ingna og ang imong bahandi nuka ra gyud, mo paambit ka ingna. Kung ang imong bahandi karon ang sakit sa imong lawas, imo ba nang ipaambit o magmahay ka, magsigi kag basol sa Ginoo nganong wa kaayuha? Si Lazaro wa nagbasol, wa nasuko, iyang gipaambit ang iyang nuka ngadtos mga iro sa dato. Pero ang dato bisag mumho sa iyang gikaon, wa gyud niya ipaambit ni Lazaro. Nya hinumduman nato nga kining kuan, kini ni ang kinabuhi nato sa kalibutan lumalabay. Madato man ka, naaman ka aning upat, comfort, pleasure, power o wealth, mamatay ra gyapon ka. Matud pa sa atong ebanghelyo. Unya sagwa sa kaani, mamatay gihapon. So pulos gyud ta mga matay. Nilingay mong tupad. Inabisag unsa pa ka, patyon ra gyapon ka. Ina. Way makasagang, mamatay ra gyud ta. Ang dakong kalahian kay inigabot dito sa ikaduhang kinabuhi, kay naamang gyud ikaduhang kinabuhi nga gisaad ang Ginoo kanang gitawag og langit og impierno. Kinsa tong nagpahimos sa comfort, pleasure, wealth, and power dinhis kalibutan, adto di ay mabutang sa impierno kanang gitawag og Hades. Igabot niya didto, wa na gining upat, wa na ning comfort, pleasure, power, and wealth. Wagtang na ni. Unsa may mahibilin? Kalayo. Nagani ang dato, nangandoy nalag usa ka to sa tubig na moabot sa iyang dila, pero wa gyoy ihatag. Sumawa ning upat. Pero ang tao nga sama ni Lazaro nga nagantos nya wa gyud magmahay, wa masuko, gibutang didto sa langit. Unsa may tuas langit? Eternal comfort, eternal pleasure, eternal wealth, o eternal power. Gitawag nag banquet in heaven, ang kumbira, ang kalipay didto sa langit. Lingay mong tupad ingna
Di lang ta mangayo dinhig power adto na lang tas langit. Wat-wata lang. Ana. Dinhi sa unang pagbasa, gibutang dinhi nga alaot kamong mga dautan kay mura mo siya og uhot nga paliron sa hangin. Mura ramog mga kupong-kupong nga naa sa disyerto, way bunga, sunogon ra gyud. Pero panalanginan ang tao nga nagsalig sa Ginoo, mahisama kuno siya sa kahoy nga naa kilid sa sapa, kilid sa tubig, dili gyud malarag ang iyang mga dahon, mamunga sige gisyag panahon nya di sad mohunong sa pagpamunga. Ang kining maong pasumbingay nagtug-an ni nga ang kinabuhi day sa tao nga matarong bisag naa pay kaning gitawag natong absence dinhis kalibutan niining comfort, pleasure, power and wealth, malinawon ang iyang kasing-kasing. Mao na si Lazaro malinawon kay iyang kasing-kasing. Nya manggihatagon pagid siya ug unsay naa niya. Wa siya'y kalagot. Wa siya'y self-pity. Hindi ko na katapusang lingi sa imong tupad. Ing nawa ka mag-self-pity anang imong naong. Basin ba? Sa sige nimong tanaw sa imong naong, niya kumparar ngadtos uban, basig nagmahay ka nganong maoragin na imong ilong, nganong maoragin na imong kolor, nganong maoragin na imong kilay, basig nagmahay na kaana. Or nagmahay baka nganong maoragin na imong height. Ana, no? Daghan kitag mga self-pity sa ato palang naong, pero ang nindot di ay humble acceptance. Anya sunda ang Ginoo. Ngayon humanana masinati nato ang kabulahanan. Mo nang ingon ang salmo, bulahan gid sila nga naglaom sa Ginoo. Unya kining kalinaw, kining kalipay ug katagbawan nga atong masinati dinhis kalibutan bisag wa ta ning upat nga kalibutanon kaing kalipay, pleasure, comfort, power, and wealth. Mupadayo ni ngadto sa langit. Dili ni muhubas. Dinhis kalibutan, patikim-tikim. But the fullness of peace, happiness, and satisfaction to us langit. Muna, kung naakaron sa absence aning upat ka mga kalibutanong values or mga kalipay, ayaw kagool to ay nagpaabot didto sa langit. Nya dawata lang ang tanan kay malipayon ragyapon ka bisag wa ning upat nga kalibutanong mga dagkong butang or pangandoy. Kita bitaw dinhi sa atong pagsigig himo aning atong mga projects, doon na manggay panahon nga dili gyud kaayo comfortable ang atong sitwasyon. Labi na karon paspas na kaayo ang atong gasto sa atong kumbinto. Ana, di na kay comfortable nga inig-ingon sa atong treasurer, di ay bayronon, di ay bayronon, di ay bayronon. Igtanaw na kog pilay atong balanse, gamay na lang kaayo. O niya igtanaw na kog pilay halin sa slots, gamay rasad kaayo. Arang sa tagdili kay komportable. Pero unsay akong buhaton, inig kakita na ko ani, moingon ra jud ko, Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanan. Ikaw ra gyud imo sad ning project, imo ning simbahan. Gamita lang ko. Moingon ra sad nang Ginoo. Sige, announce lang diha nga baligya tag slot. Niya ang atong investment slot, sige pa. Ang atong SBF dag, naa pa. Ang atong special slot nga tag 200 pesos, DCHS, naa pa. Ana, munang sige ra jud kog announce ninyo. Pamalit mog slot, mamalit tag slot kada adlaw kung kaya or kada semana kung kaya. Di na lang ta maghunahuna pila ta kabuok ang naghimo niini. Pila ta kabuok
ang nagdungag pamalit. Di na lang na mo'y isyo. Ang isyo, kung gitagaan tas Ginuog kalipay, ato sang ipaambit nganhi sa simbahan. O kung ato nang buhaton, maanhi nato ang gasa o grasya nga napahimuslan ni Lazaro. Pero magdinaw ta, kay nga to yung kaugalingon atong unahon, maanhisad nato ang silot ni ining dato nga gihisgutan sa atong ebanghelyo. Hinaut unta nga pulos kalipay ang sangkuan ni ining atong pagsigig panaw dinhi sa kalibutan.